Tay bay pag udan naman ko ani. Bawo aba. Bakit ko sa niya si may abay bulpal pak na. Sige ni asawa. Puno ko yung usan pa. Muli gipay. Diha na siya ba? Unread ang chicks ba? No? Mao gani. Naagod na siya agod sa. Agod-agod. Di ka mutuwa na bay. Kaya kung lolo sa una bay, sus pila ka buk agod-agod nga gyud niya. Wa agi bisag usa. Diskarte na siya oy. Sa diskarte na. Diskarte din. Diskarte kay basig. Bala lang yung diskarte na sa sekreto ba. Kay ikaw tanawa ngisi gamay bay. Ngisi ba. Namangag lang daan eh. Huwag yan po din chicks. Napait. Malasa. Di atras. Luya junior na to Di ani. atras ng buhok na ko bay ba. Tanawa. Tanawa. Ginagaan na pug duha. Sulami alubag ang liog ah. Grabe wag tuwang chicks ba? Ay, wala pang sigsihar bag mga Di chicks. palang amigo ay lami isum ko sa bahaw. Tani na. Ay, ari sa tadiri ba? Bay! Ay. Bay! Ay, Nari dili ka ko bay. matapad na to kay basta nyagma. Santaan ta. Tanawa lang akong mga chika ba. Rubihan. Hindi. Kamo ba? Nagpatuloy mo pero may gamit. Papiit niyo si Roy. Bay ko nga tanaw siksi kayo ba. Kay bao ka yung asawa na bay. Ay sila, okay ra sila na ako'y asawa. Importante ba nga mapunaan po na ko sila. Di ba? Karon pa jud ko kakita og buntag na nay vampira din. Duyo ko na mong chicks. Ay kay inawayon man kayo. Maninuod Vampira. Ay di. Di pwede mo hangyo. Karon basta ko kakita og kanang ngipon ba nga murag daghang absent ba pick up fight. Ya bay. Maglato siguro. Bay. Di sini magtugay kay ato misunahan ba kay ba mo nga pasingot sa kaugtuon ba. Ay tata na mga lab. Ayaw mo disturb ha. Bye, vampira. Sus di palang amigo isum ko asawa. Sumbong na to. Sus maluoy lang butan. Amigo kay nato sa una gud. Suyakan ng kata na siya. Ay pato nang Kulatahon niya ilugon tong chicks. lugon tong chicks. Pero makasapot na maluoy ko sa amigo biya si sus natay mga kagahapon mo ba nga barkada kay tantulo ba. Ita. Nya ginani lang kita permian ni diri wa gyud tayo bisag usa. Wa gid ra bay mahogre babae ra ba. Ita. Ay, Pre, mga pare. Oh. Kabantay mo Pare, Ri. Albert dire. Ning agi wala. Wal. Kabantay ka pre. Aw bay. Tarong ba? Oh, ning agi? Oh, asa pa dong? giniagawa mo. Dito pa dong ay. Dito? Oh. Sure, jud mo. Murag sure murag dili kani. Ay Tarong ba? Sure, dili. bay. Tutut. Nasunahan na daw ka mo goyog. Oo, sige. Unsa? Nay kuyog. Pagtarong ba? Nay kuyog wala. Siya. Ay, bahala. Hindi mo tayo. Ako, arion. Tayo. Ikaw mo sagot na atong napatay ka sabay dito. Ari la ta diri la buoy. May kay magkasinabot sa mundo nga. Duha mo sa kung kasing-kasing ba. Basta ko adjud ha, nasa 20 rounds. Oh, yeah. Ako kay magpabus-ubos lang ko lang para dili kay ka mahago ba. Labi kay tika. So, panagsara ni dapat nagbawon dili kay mag pabus-ubos pa jud ka diha. Ako ra palabi ni mo. Ubos, ubos maging 20. Ay sige lang kay. Sige mo kung kaon pug kamunggay. Tustansya ba? Ah, oo, dahil love mo niya. Hoy! Albert, samang ka! Tuloy, dali! Ikaw ha? Tisa, babairo! Kita ha, babairo! Asawa rin na! Tuloy, Jaron! Ay, kabungguha. Babairo, dali! Wala mo siya kalatagbaw na kung nagniwang na gani ko sa imong kahigal. Himan-himan mo po na! Pasag kasalain, minus! Marami ka naman ito ko! Bay! Tabang! Sige, tabang niyo mo! Tabang niyo! Salamat tay. Ayaw.